Mayong udto mga igsuon, no? Grabe ang atong pagpangandam, no, sa niaging adlaw o kagahapon tungod sa balita nga adunay bagyo, no, dako na pud kayong bagyo, maong grabing pagpangandam. Unya may nalanggani kay wala kay ta nakasinati og kusog nga hangin, no, ug ulan. Kaya ang uban nga lugar, grabe ang ulan ug ang hangin dito. Muna'y pasalamatan nato sa Ginoo, no, nga wala kay ta naigo diri. Pero bisan pa man, magampo gihapon ta sa atong mga igsuon nga nangaigo sa mga bagyo ug ulan, no. Luoy pug kay sila dito sa ilahang mga lugar nga naapektuhan jud sila sa bagyo. Mao nang pasalamatan jud nato kanunay ang Ginoo. Kita diri sa Davao del Norte wala kay ta kasinati, no, ug ana nga madungog nato, makita nato sa mga telebisyon, no. Mao nang kanunay jud ta mag-inandamon samtang buhi pa ta, andam ta nga moatubang kung unsa jay buot nga mahitabo sa atoa, no, unsa jay mahitabo sa atoa nga ikatugot sa Ginoo. Mao nang kailangan andam gyud ta mga igsuon, no. Sa ingon ani ko, pero nagapangayo na kudaan og pasaylo sa Ginoo sa akong mga kalapasan kay walay perpekto niining kalibutan, no. Kay kitang tanan mamatay gayud, kay ang kamatayon bayad sa sala, no? Ang sala sulundon mga higsuon. Mo nang kanunay ta mag-amping sa atong mga buhat, no, malihok nga dili ta makapasakit sa atong isig kaingon, no. Bisan unsa pa man, kanunay lang kita masalig niya, no. Hapit na po ang December, no, Pasko, pag minahalay, no, pag hinatagay, kung kinsa man tong mga nasad-an nato o kita nakasala o sila nakasala, atoan na ng kalimtan, no, mga igsoon. Kay panahon ron sa paghinatagay, pagminahalay, no, kaingong December. Kana lang og mayong udto kanatong tanan. Dalaygon ang Dios.